Maayong gabi sa tanan. Ang atong text ron makita na to diya sa ah, lamentation o sa mga pagbangutan sa Old Testament diya sa 3:22 ngadto sa 24 o ato kining basahon naging diha. Dili gayon mulubad ang gugma sa Ginoo ug walay kinutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw pagka matinumanon gayud niya. Ang Ginoo ray akong bahandi, busa siya ang akong paglaom. Now atong kini siya nga verse common kay ni siya no gani na ani siya sa kanta. Nagpakita siya diri maigsunan kung unsa ang gugma sa Ginoo ug iyang kaluoy. Then ang kini nga context ani mga kaigsuonan ani nga mga verses mao ning extreme nga suffering. No, kung atong sugdan ug basa sa chapter 1 makita nato ang ilang sitwasyon nga grabe kayo. Nasinati nila ang grabing pagsakripisyo, kulanan nga taman. So kini siya resulta ni siya kung ato pang mo backward tagamay sa mga panghitabo ngano ang Ginoo naghatag og ini paghamtang og silot sila ha tungod ni sa ilang kagahi og mga ulo na sa ilang mga binuhatan nga sukwahi na ang kabuton sa Ginoo, no? Then ang ilang consequence sa ilang pagsupak sa Ginoo, ang kamatuoran nga gikan sa Dios nga gisulti ni propeta Jeremias, ilang gisalikway ug gibay-biay sa kadaghanan. So ang Ginoo naghatag og ngadton sa propeta sa pagsulti nga dili kini daangay buhaton o paggiya kung unsa ang dili gusto sa Ginoo sa ilaha, pero wala kini nila gipaminaw. So mauni nga niabot sila ani, no, ug ilang pagsakripisyo gitugutan sa Ginoo. Grabe ang silot sa Ginoo sa ilaha. Kung basahon gyud nato gikan sa gikaingon ko na antibok lamit kining mga pagbangutan, makita nato kung unsa ka makaingon ta nga super good kayo, grabe ang hitabo sa mga katawhan sa Ginoo. Then nag-ingon diha nga itugutan sa Ginoo nga magun-ob ang Jerusalem, mukalas o mga nilibuhan ka mga katawhan nga mga Israelita. O ato makita diha sa verse 3 na amo gitulong nga gisgutan diha nga naguna diha una silot, kaduha paghinulsol, ang katulo kining paglaom. No, kung atong lantawon nga grabe ang pagsilot sa Ginoo nila nga as in matawag nato na termino bitaw nga inutil kanang wa na gyud mahimo ba tungod sa paghamtang sa Ginoo sa ilang mga binuhatan nga sila ra pod ang nagsakripisyo, no? Then niabot ani nga time nga wa na gyud sila rason nga nganong di sila mobalik sa Ginoo. Ug gitugutan sa Ginoo, gipakita sa Ginoo nga wala na moy mahimo, wala na moy angay pa nga buhaton para walay nga dili mo mobalik sa akoa, no? Then mao ni siya mga kaigsuonan nga mura pod sa ato pod nga sitwasyon karon ba nga kanang bitawng usahay bisag sa ako nakasuway ko ana nga kung dunay problema kita ang mangitag sulbad unsaon na to bisag unsa na libuhaton, pero matan-aw gyud nato nga wala na gyud kay mahimo ba anha pa mo duol sa Ginoo, murag nahog na lang nga last option na lang ang Ginoo. Kung mao ni siya ang nahitabo mga igsunan. Pero kining abot ang time nga kining maghinulsol gud sila, no?
o makita nato diri nga wala gud sila lain na gud nga padulngan o ilang na-realize nga lisod gud di ay kung ang Ginoo dili mag-uban sa ila o sa atoa. Diha sa verse 22 nag-ingon diha nga dili gayud mulubad ang gugma sa Ginoo ug walay kinutuban ang iyang kaluoy. Mao ni nindot mga pagkaigsunan nga kung unsa nato kana sinati mga problema man nga ginadangat nato apil sa mga kadaghanan ug individual nato nga kining gihatag sa Ginoo nga usahay sumbalik ra pud sa atong mga binuhatan. Pero nakanindot ta mga igsunan kay naa say promise diha nga ang gugma niya wala gyud kinutuban. Walay dili mulubad o walay kinutuban ang iyang kaluoy sa atoa. Then unsaon nato nga 100% nga ma-feel nato ang gugma sa Ginoo sa dihang adlaw-adlaw tamuduol sa iya o padayon natong ipasusi ang atong kasing-kasing ngadto sa Ginoo. So maranay sekreto day mga kaigsunan nga dili nagpasabot nga kita Kristohanon nga kita nalay magpili unsa mga oras o adlaw tamuduol sa Ginoo kung dili adlaw-adlaw. No? So mani naka panindot siya. Then ingon pa sa diri nga ang gugma nga walay kinutuban. No, ang gugma nga walay kinutuban. Ipasabot niya diri sa gisulti siya sa 22. Infinite mercy ipasabot diri nga walay kining katapusan o sa pisik pa naman sunan nga walay tumoy dili no makit-an ang tumoy sa pisik ug asa dapit. So ingana ang kining kaluoy sa Ginoo sa atoa. Then sa verse 23 ingon diha nga bag-o kini adlaw-adlaw pagka matinumanon gayud niya. No, but pasabot mga igsunan nga ang Dios may isang salita, but pasabot nga mutuman ang Dios sa iyang mga saad. Mao na isaad mga igsunan na sa iyang mga katawhan sa gikan sa pagkaalaot ngadto sila nga naghinulsol sila ug nakita nila kini nga ang saad sa Ginoo nga nindot kayo mga igsunan. Then sa verse 24 nag-ingon diha ang Ginoo ray akong bahandi. So man ni pasabot ani mga igsunan nga siya ang tinubdan sa tanan ug wala nailain pa. Siya ang source sa tanan mga igsunan sa atong gikaon, sa atong kusog, sa atong kinabuhi, tanan no naara gid sa Ginoo ang tanan nga source kini nga atong gipang atong mga desisyon sa mga plano ang sa Ginoo ra gihapon ang naghatag nato ana magsunan. So dili lang diha dili lang sa diha kung sa espirituhanon usab nga bahin no siya lang ang makaluwas unsa man sa atong kalag no o ngadto sa pagkalaglag. Siya lang ang makabag-o sa atong kasing-kasing. So mo na itong timanaan mga kaigsunan nga sa dihang padayon ta nakig-ambit usab sa problema labi na sa problema karon nga dili nagpasabot mga kaigsunan nga kita anak pa sa Ginoo exempted ta ni sa problema sa kadaghanan. No, sa labi na sa atong sitwasyon karon nga arang yung lisura daghan na ang niangal. Pero ang nakandot mga gisunan na nga apilta o sama sa pagprasis o sa kabulawan nga apilta sa pagdugmok, apilta sa pagpino, gigaling ta. Pero sa pinakalas na nga separasyon mga gisunan makita nato ang atong pagkristohanon, ang atong pagkabulawan nga lahi ra kita sa mga uban. Then ingon pa diha kining siya lang ug siya ang
makabag-o sa atong kinabuhi. Wa gyud lain mo ni pasabot yung mga kaigsunan nga gisulti diha sa kining verse 24 nga bahandi, no? Then balik ko na to sa nagapon sa verse 24, nag-ingon diha nga busa siya ang akong paglaom. So mo ni ikatulo mga igsunan kini gitawag og paglaom. Kay once nga kita mga igsunan nga makamubiya ta sa Ginoo, kung dili ta moagig pagpahinulsol diretso ta sa paglaom murag lisod, dili nimo makit-an ang gugma nga tinud-anay sa Ginoo, dili nimo ma-feel ang tinuod nga gugma sa Ginoo. Nga para ranas nagplano ka mga igsunan nga nag-apply kag trabaho, gusto ka moadto og Canada, pero naglaom ra ka makaadto Canada pero wala ka nag-process. Unsaon man nimo makaadto ka, aksyon mga igsunan. Maghikay ka o asay dapat nga unang lakang hantod ang imong paglaom nga makaadto ka ng lugar makamit nimo. Ingana sad usab mga igsunan ang pagduol sa Ginoo. Nga usay dili lang nato nga nakabuhat ta og dili maayo, nga feeling nato nga murag guilty na ta, dili ta moagi nga nga process kapag paghinulsol o ditso nagunahon na lang ta sa paglaom. To wala gihapon kapaslanan migsunan. So sama ang gibuhat usab ini sa mga katawhan o nasaksihan kini ni Jeremias. Nung gikan silang pagpakasala ngadto sa paghinulsol kanila, kung nakita nila ang dakong paglaom nga gisaad sa Ginoo, kung gani atong mabasa karon. No, mo ni si paglaom mo. Luyo sa mga pagluto sa iyang mga katawhan, nagpabilin ang iyang gugma. Ingana ra mga kaigsunan. Then gugma nga walay paglubad, yaman nga saad mga kaigsunan. Ug walay kinutuban nga kaluoy, bag-o kini adlaw-adlaw. So mani purpose nato nga atong timan-an nga ang kaluoy ug ang gugma sa Ginoo bag-o kini adlaw-adlaw. But pasabot mga igsunan nga adlaw-adlaw pud ta makigsulti sa Ginoo, adlaw-adlaw nato ibag-o ang atong kasing-kasing, kay dili ta makagarantiya mga igsunan nga sa usak adlaw dili gyud ta makabuhat ug dili mayo. Labi na kanang mga buhat nga dili ta kabantay, mo nang usahay magamputa nga sa atong unahuna mga binuhat og tinuyo ug mga dili tinuyo, labi na sa pagpanulti. Mo nay ato nga exercise sa mga kaigsunan nga padayon adlaw-adlaw nato isulti sa Ginoo, kay ngano man adlaw-adlaw sad ang iyang gugma kanato, kini mo'y makahatag po nato adlaw-adlaw nga bag-o sa atong kasing-kasing. Nag-ingon pa diri ang iyang pagka matinumanon sa iyang mga saad, ug siya ang bahandi sa tanan ug ang atong paglaom. Mga igsunan, usa lang nako encourage nato karon nga nining kagabion nga padayon nato ibutang sa atong kasing-kasing nga ang Dios dunay mga saad nga sama nini. Ang Dios naghatag kanato og tinud-anay nga saad. Ang Dios naghatag nato gugma nga walay paglubad. O naghatag nato og kalauman. Kung burag natawag nato nga na ipita karon sa sitwasyon karon, makaingon ta nga anong dili ma-make sense Lord. No, usahay mao ni usahay masulod sa atong unahuna, no? Kay daghan ron mga Kristohanon sa magtotoo naglisod tungod sa nahitabo nato nga krisis karon sa panahon. Pero sa gikaingon ko nang magsunan nga padayon ang gugma sa Ginoo kaluoy nga adlaw-adlaw anaa kanato. Kini padayon usab ni siya nag-process sa atong kinabuhi nga makita nato nga kung kinsa ta katinuod nga sama sa gikaingon ko na ganiha nga pagsiparit sa mga bato ug bulawan, pareho ta gi-process, gigaling, gidugmok, gibubuwag aksido, pero pag abot sa pinakalas diha na ang process, makita na asa ang bulawan ug ang dili bulawan.
So nindot kayo mga igsunan kini nga pulong sa Ginoo. Ug kini usab ang nasinati usab nila ang kagul-anan, dakong krisis sa ilang kinabuhi sa panahon nini. Walay gipili mga igsunan, pero sa diha ni duol sila sa Ginoo, padayon ang Ginoo ipakita sa iyaha ang dakong gugma nga way paglubad kaluoy o kining nagpabilin nga adlaw-adlaw nga pagbag-o nga gugma kanato maigsunan. O dinhi na lang kong kutob. Daghang salamat o mayong gabi.